Ginoo, ako kakaon ng mga mahugaw nga baboy. Pero ito ba ang Ginoo? Ayaw isipan nga mahugaw ang gihinuan na sa Diyos. So si Pedro, huwag ato kahibaw siya nga ang kanang baboy gihinuan na sa Ginoo. Pero unsay giingon sa Ginoo? Pagbagko, Pedro, kay ang kanang baboy makaon na dyan na. Ingon batok pa sa sikta, ang baboy hugaw, pero hindi kaon, lamig man lagi kaayo. Lamig man kaayo ang baboy. Ha? Ay sumala sa suwat ni San Pablo. Sa suwat ni San Pablo, sa 1 Corinto 10:25, giingon diri, makahimo ka mo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya sa baboy. Ang pangutana, ang merkado ba na ay wa pay baboy? Subot pasabot, ang baboy makaon dun, kaya ingon man ni San Pablo, makahimo ka mo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya sa merkado. Ang pangutana, mo ingon man dun ang laing sikta, Brad, ang kanang baboy ba? Mama kay mabasa arak ka baboy karnira. O ang baboy lutuon o tataro unsay pangan. Ha? Karne. Subok baboy jud ito. Kaya ingon mo, ganahan jud mo ganan ni libra por libra nga ang baboy makaon. Unsa pa din na karne ninyo crocodile? Ha? Dinosaur. Hindi man ninyo madawa. Pero ang ato ang ebanghelyo nagpahinugdong kanato. Nagkitang maglikod sa atong pagtuog sa atong kinuhuan nga Katoliko. Maglikod mo sa inyong kinuhuan nga Katoliko. Ngano kay kitang mga Katoliko, di ta magpaagni sa laing sikta. Bisan unsa pa na ilang ihatag nato. Basta, mayroon na sila na mag-Seventh-day Adventist ka, ayaw dun. Kay ang Katoliko na ang kamatuoran, matsuko mo sa di ba mo matuo ang kamatuoran mao ang Katoliko. Kay maoy gitukod ni Kristo suma sa Mateo 16:18. Amingon, sultian mo ikaw si Pedro, o ibabaw ni bato tukurong ko ang akong simbahan, o bisan magod ang kamatayon dili makabuntog niini. Ihatag ko kanimo mga yawi sa langit, ang imo idili tayo ka, idili sa dito sa langit. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo mao ang Kristyanismo o mao ko ang Katoliko. Kaya kung mutawag sa Kristyanismo, daghan na magpugit nagpatukod. Mga simbahan ni Martin Luther, mga simbahan sa Seventh-day Adventist, mga simbahan sa Iglesia ni Cristo. So, kato ang tawgon ron nga ang Katoliko, ayaw mo kuan sa iyong pagtuo nga Katoliko, ayaw alis siya ang inyong pagkatoliko, tungod lang sa ipanghatag. Ha? Kaya ang kamatuoran, anaa sa simbahan, o anaa nga mao ang tinuod nga simbahan, nga mao ang tinukod ni Kristo Jesus, nga mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. O pangutan mo, unsa may meaning o Katoliko? Sa English pa na aron madali pa, universal. O sa Binisaya pa, lukob sa tanang nasod. Ha? O lukob sa tanang kalibutan bitaw. Kaya Katoliko, buato pa sa Israel, Palestine, bisan sa lain ng mga relihiyon, nga punog relihiyon, sa Mexico, sa Pilipinas, na ay daghang Katoliko. Unya mao na ang Katoliko gitawag og universal. Isuma sa Biblia sa Marcos, ang akong simbahan paghinandan o balaan o balangkuanan alang sa tanang nasod. Sumaw Katoliko, tawgon siya og universal. Unya amo po mga Katoliko, ayaw iwala ang inyong pagtuo nga Katoliko, ang inyong faith sa iyong pagtuo nga Katoliko, ayaw na ninyo palistil mga makhaon. Ha? Ayaw mo pa lalo sa mga laing sikta. Dapat mo magpagawa sa inyong pagkakatoliko. Daghang salamat kung maura to, brother and sister. Ang sunod na itong mamumulong, mao ang Batang CSD. Mao si Little Bro Wilmer Silita alang sa iyang topic na baboy o pagkaong gidili. So, maayong buntag kanatong tanan mga igsoon ko dahil ni Kristo. O kamo na katanan nakasimba na bango.
Kaya wapang ko kasimpada pa rin misa sa hapon. So magisgot na karon abot ni Ineng. Baboy nga di makaon. Kinahanglan di mga relihiyon nga di mukaon og baboy. Pero mukaon og ice cream. So ang mga laing sikta wala mukaon sa baboy. Kay batok pa sa Old Testament ang baboy mahugaw sa mata sa Dios. Pero ato ang klaruhon sa bagong sabot sa Biblia, ang bagong kasabutan, nagtudlo nga ang baboy limpyo na. Pero unsay gibuhat sa laing sikta, nagpadayon nga wa mukaon sa baboy. Pero gisugo sa Ginoo sa buhat Gs 15, ayaw isipa nga mahugaw ang Ginoo sa Dios. Kay si Pedro, giingnan sa Ginoo, Pedro, barog og kaon. Ito ba si Pedro po, Ginoo, ako kakaon og mga mahugaw nga baboy. Pero ito ba ang Ginoo, ayaw isipa nga mahugaw ang Ginoo sa Dios. So si Pedro, huwag ato kahibaw siya nga ang kanang baboy gihinloan na sa Ginoo. Pero unsay giingon sa Ginoo, pagbag-o, Pedro, kay ang kanang baboy makaon na dyan na. Ingon batok pa sa laing sikta, ang baboy ugaw, pero hindi kaon, lami man lagi kaayo. Lami man kaayo ang baboy. Ha? Kay sumala sa suwat ni San Pablo. Sa suwat ni San Pablo, sa 1 Corinto G 25, giingon diri, makahimo ka mong pagkaon sa bisag unsa karne nga gibaligya sa baboy. Ang pangutana, ang merkado ba na ay wa pay baboy? Subot pasabot, ang baboy makaon sa kaya ingon man ni San Pablo, makahimo ka mong pagkaon sa bisag unsa karne nga gibaligya sa merkado. Ang pangutana mo ingon man jud ang laing sikta. Brad, ang kanang baboy ba? Mama kay mabasa ara ka baboy karnira. O ang baboy lutuon og tataro unsay pangan? Ha? Karne. So baboy jud ito. Kaya pwedon mo. Ganahan jud mo ganan eh. Litra por litra nga ang baboy makaon. Unsa man na karne ninyo crocodile? Ha? Dinosaur. Hindi man ninyo madawa. Pero ang ato ang ebanghelyo nagpahinungtong kanato nga kita maglikod sa atong pagtuo sa atong tinuhuan nga Katoliko. Maglikod mo sa inyong tinuhuan nga Katoliko. Ngano kay kitang mga Katoliko di ta magpaagning sa laing sikta. Bisan unsa pa na ilang ihatag nato. Basta mayroon mo sila na mag 70 Adventist ka, ayaw Diyos. Kay ang Katoliko na ang kamatuoran, masako mo sa di ba mo mutuo ang kamatuoran mao ang Katoliko. Kay maoy gitukod ni Kristo suma sa Mateo 16:18. Amingon, sultian mo ikaw si Pedro, o ibabaw ni bato tukuron ko ako simbahan, o bisan magod ang kamatayon dili makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa langit, ang imo idili-dili sa yuta, idili usab dito sa langit. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo mao ang Kristyanismo o mao ko ang Katoliko. Kaya kung mutawag sa Kristyanismo, daghan na mapugit nagpatukod. Mga simbahan ni Martin Luther, mga simbahan sa Seventh-day Adventist, mga simbahan sa Iglesia ni Cristo. So, ako ang tawgon ron nga ang Katoliko, ayaw mo kuan sa iyong pagtuo nga Katoliko, ayaw alis siya ang inyong pagkakatoliko, tungod lang sa ipanghatag. Ha? Kaya ang kamatuoran, anaa sa simbahan, o anaa nga mao ang tinuod nga simbahan, nga mao ang tinukod ni Kristo Jesus, nga mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. O pangutan mo, kung sa may meaning o Katoliko, sa English pa na aron madali pa, universal, o sa Binisaya pa, lukob sa tanang nasod, ha? O lukob sa tanang kalibutan, bitaw. Kaya Katoliko, muadto ka sa Israel, Palestine, bisan sa lain ng mga relihiyon, nga punog relihiyon, sa Mexico, sa Pilipinas, na ay daghang Katoliko. Unya mao lang ang Katoliko gitawag og universal. Isuma sa Biblia sa Marcos, ang akong simbahan paghinandan og balaan og langkuanan alang sa tanasod. Sumao Katoliko, tawgon siya og universal. Unya amo po mga Katoliko, ayaw iwala ang inyong pagtuo nga Katoliko, ang inyong faith sa inyong pagtuo nga Katoliko, ayaw na ninyo palis din mga makhaon. Ha? Ayaw mo pa, lalo
sa mga lain sikta. Dapat mo magpagawa sa inyong pagkakatoliko. Daghang salamat kung di maura to, brother and sister. Halang. Grabe. Kamu po nga apan. Dako kaayog unod. Taas kaayog unod. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tawo, dili makapahugaw kaniya. Kay dili man kini musulod sa iyang kasing-kasing kung dili ngadto sa iyang tiyan ug mugula usab kini sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini iyang gibayad nga mahimong kaunon ang tanang pagkaon diha sa Marcos City 18:19. Kaon kamo sa tanang idulot kaninyo. Lucas 10:8. Kay ang makahugaw sa tao mao kadtong gikan kaniya. Umugula gikan kaniya. Mateo 7:20. Busa ang mukaon bisan unsa dili ang ayan muong sa tawo nga utanon ray kaunon. Ug ang mga tawo nga utanon ray kaunon dili usab ang ayan maghukom sa mga tawo nga mukaon bisan unsa lakip ang karne kay gidawat na siya sa Diyos. Pusa mga igsoon Korea ni Kristo, kami mga Katoliko nga mikaon o karne, baboy, unsa pa diha, gidawat na kami ni Kristo. Kay siya ang naghari karon sa bagong tugon. Pwede na kamong mamisa sa among mga kapistahan o magsalo-salo na kita sa baboy nga among ihanda alang kaninyo. Anita sa ating mga larawan nga itugo ni Kristo. Ang pangutana sa laing sikta, ngano na may larawan ang Katoliko. Na suma sa Biblia, gidili man ang larawan, Exodo 20, versikulo 3 sa 5. Na ang mga larawan kuno sa Katoliko, gidili. So, ang tubag niya na may isuon ko, atong paruhon ang giingon sa Exodo 20, versikulo 3 sa 5, na ang gidili na dira, mao ang mga larawan sa mga Diyos-Diyosan. O kung sa mga Diyos-Diyosan sa Biblia, 1 Corinto, gisulat ni San Pablo, na ang mga Diyos-Diyosan di tinuod. So, mga larawan sa Katoliko, nag-exist man. Ang mahal nga Virgin Maria, na tao man dinis kalibutan, subot pa sabot, dili na siya Diyos-Diyosan. Ay bato pa sa ato ang pagtulunan sa CCC, ang mga larawan, dili mga Diyos-Diyos, dili simbolo. O, ibang pangitana, ka na mga larawan bitaw, na ay mata, di ka kita, ni duwanggan, di kalakaw, ni iilapan, di kalakaw, ni mata, di ka kita, di makalakaw, makasinho. Ang pangutana, ano man na, ni mata, di ka kita, ni duwanggan, di kalakaw. Di kadungog. O makalakaw ng larawan, di kahak mo mapuyatan. Ha? Magsunod-sunod ninyo ang larawan. Iwawinin na ng pagtod na mga larawan sa Katoliko, di ka kita. Suma sa Biblia, anita sa Biblia, suma sa Exodo 25, versikulo 18 hangtod sa 22. Ang kirupin larawan na ay mata, di ka kita, may ruwakan, di ka tungog, di kailapan, di kalakaw. Ngano man to ang taging kinabuhi. Kay larawan naman, mao ganit na naghimog larawan, aron simbolo, pataga na po ninyong kinabuhi. So, ang pagsubok sa laing siktana, na ang mga larawan ko sa Katoliko ni mata, di na dun ka kita ng larawan. Kinsa ba po nag-ingon sa Katoliko makakita ng larawan? Suwayin ninyo,
martiryuhon, imong aksahon, unsa may imong kuan ana, imong madawat, kini imong giguba ang larawan sa Katoliko. Ngano nakahimo na mo og sa Ginoo. Suway ra gud ninyo, gumaan ninyo ang larawan ni Rizal. Di ka mo mapriso. Lako na ang Ginoo nga inyo ang giguba. Wa pa mo mauwaw ang larawan sa Ginoo inyong giguba. Kay suba sa Biblia, Salmo 74:4-5. Ang naguba sa mga larawan, kaaway sa Diyos. Nagdaog martelyo at sa. So klaro kayo, walain ay mga pastor. Diba? Mga pastor ang medyo magdaog martelyo. Diba? Kinsa man ay magkuha ang mga larawan. Pero ang katong tinuod na simbahan na ay larawan. Huwag na ang Pangulong Pari na mauni Kristo, Hebreo 8:2. Si Kristo mo ang Pangulong Pari